atong ipagamit ang atong mga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Tungod kay mao kanay purpose sa Dios nganong naata dinhi sa kalibutan. Sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, wala kita dinhi aron lamang sa pag-enjoy kung unsa ang naa sa kalibutan, kung unsa ang makalingawan sa kalibutan, kung dili naa kita na ang atong kinabuhi karon, buhi kita karon tungod sa tuyo ug tumong ngadto sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Dunay purpose si Lord nganong hangtod karon buhi pa kita. Gusto niya nga gamiton ang atong mga kinabuhi ngadto sa pag-alagad ug pagtuo kaniya. Gusto sa Dios igsuon nga kitang tanan mahimong tinuod niyang mga anak ug tinuod niyang mga katawhan. O sa atong ipagamit ang atong mga kinabuhi ngadto sa Ginoo ug pinaagi niya na ato kanang mahimo kung magpabilin kita sa Dios sa kanunay. Kung magpabilin ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, ato gayong mahimo kanang tanan sa atong mga kinabuhi. Nag-ingon diha sa 1:15 versikulo 4, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. O sa igsoon, aron imong mapagamit ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo samtang buhi pa kita dinhi sa kalibutan, magpabilin kita sa Ginoo aron duna kita ikadasig sa pagsangyaw sa iyang pulong, atong mapakig-ambit ngadto sa atong isigkatawo, ang tinuod nga gugma, pagrespeto, pakigdait, ug ang kalinaw sa Dios mupuyo gayud sa atong mga kinabuhi. Kun nagpuyo ang Dios, kun nagpabilin kita sa Ginoo sa matag adlaw. Tungod kay lisod gayud sa usa ka tawo ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Lisod sa usa ka tawo ang pagdasig ngadto sa uban. Lisod sa usa ka tawo nga mahimo siyang kahayag ngadto sa uban kung ang Dios wala diha sa iyang kinabuhi. Kung ang atong makinabuhi wala nagpabilin ngadto sa Ginoo, dili gid kita makabunga. Dili kita makahatag og bunga sa atong makinabuhi. Dili kita mahimong panag-ingnan ug dili kita mahimong kahayag ngadto sa uban. Apan kung ang Dios anaa sa atong kinabuhi, kung ang atong kinabuhi nagpabilin kanunay ngadto sa Ginoo, makabunga gayud kita. Makasangyaw kita sa pulong sa Dios. Atong mapakig-ambit ang tinuod nga pagkinabuhi nga adunay Ginoo. Kung unsa ang gitudlo sa Dios sa atong makinabuhi samtang naata dinhi sa kalibutan. Ang tinuod nga gugma o pakigdait atong mapakig-ambit ngadto sa uban kung ang Dios anaa sa atong makinabuhi. God bless mga isuan.